kabagagnang so for today's video mga kabagagnang kay mga tumig mga agoy kay nagkuha mi sa akong ATM mga kabagagnawong kay aron makakuha na ta sa atong sweldo zarahol. O karon mga kabagagnawong nakasakay nami og bao-bao padulong sa mga agoy kay mga tumi dito para po makapalit po kong bike mga kabagagnaw kay gusto ko makapalit og bike. Kabalo ba mga kabagagnaw kung namo sa akong posisyon karon mga kabagagnaw kung ako sa akong posisyon makaingon jud ko wala pa na nahaom sa akong pagkabata ang akong pagka-vlogger kay nga naman mga kabagagnaw matingala ko pag makapalit kong mga mahalon nga gamit maingon jud ko mga kabagagnaw nga hello, makapalit, feel na ko ba murag panaginip lang mga kabagagnaw kay di na ako makuan ba nga ay makaingani na day ko. So karon nakahuman nami kuha sa ATM nakasakay nami og sikad ra mong sakyan bisag ingani ko mga kabagagnaw utanaw dapat mo kung asa mo gikan kung asa mo nagikan sa una sa wala pa ko nasikat ingani ra jud mong sakyan mga kabagagnaw kay tungod wala pa mi kabayad nga mga libo-libo sa mga baw-baw mga kabagagnaw pero bisag karon Japon magkuhan ra Japon ko mga kabagagnaw magsikad ra Japon ko kay maluoy man jud ko mga kabagagnaw maluoy jud ko sa ila kanang mag-ingon-ingon sa mga driver nga ali ay sakay maluoy jud ko ana mga kabagagnaw. So karon nami diri sa palitanan og bike ug mao to nga akong napili nga bike nga paliton kay mubo man ta so mubo dapat nga bike ug nagtanaw-tanaw ko da mga kabagagnaw kung wala bay guba basig naa na og kana dira gi-instructionan ako ni auntie kung unsaon siya paggamit mga kabagagnaw kung ilamba-lamba papagamit kung iyon sa mga kabagagnaw. So nakabalo na ko kung unsa na siya paggamit mga kabagagnaw. Og karon gipa-testing na ni kuya kung mo-under ba siya mo tuyok bang ligid or dili ipa-under na ang bike og kani siya mga kabagagnaw. Pamalit na mo sa ilang store og bike mga kabagagnawong nindot kayo ang bike nila mga kabagagnaw ug wala ko kabaluasan ni dapit. Pero basta nara ni siya sa mga agoy mga kabagagnaw ug karon magsugod na pud ta giyaw-yaw. Karon mga kabagagnaw kay nagbaktas-baktas mi padulong mi sa palengke kay mukaon daw si mama dito og street foods mga kabagagnaw mukaon daw siya shumai rings. So mga kabagagnaw baktas-baktas mi dira para dili namin nagsakay og sikad or unsa naman din ra kay exercise sa tilba pero basig mangingon mo mga kabagagnaw nga kuripot dili jud mi nga na mga kabagagnaw gusto lang jud namo makatipid og kwarta kay ngano dili pa man mi dato mga kabagagnaw okay ra dato mi mo gasto jud mig milyon na charis. So karon namili na ko mo palitan na mig chicharon pero wala na ko ni palit kay di ko ganahan mukaon. So tanaw-tanaw lang ko mga kabagagnaw tanaw kung og karon mga kabagagnaw pauli nami mga kabagagnaw kay dali ay raman mi mga kabagagnaw nga kuha ra mi sa ATM tapos nagpalit ra mi sa bike og mao ra to bye bye.